dala yan ang buwan niya. Pagitan. Sinunod. Oo. Ano ni ginagong istahan. Oo. Yan. Ayun. Sama sa China. Okay na. Sa palpak Oo. buwan irikot maupay palpak Damo na mga region nga balay sa to pasakayan din ano. ay ini kay kaudan ni yan Wala mo. Ngay sabay Las Navas to. Tignan mo lang magbay sa yan mga balay. May yan shopping mall ayong Caltex yan iyon Taro. ang gasolina mga bus ano yan hanapon ilan sa Manila Tagkuyan mo balay. Pagkaroon para pilyo Lagi na sa kuhan sa Tingkit stage sa may kuhan Karayawan. ito kuhan May yan Vesperas nga patron sa Las Navas. Adi na. Dali na kumawas kay adi na sa may Sarayawan. Dito sa may gate. Ito, kuparit pa kay damon tao lang. Bulunta. Ay, ato. Yeah. Tuh, ayan, magbared. Adi, papatay ko ha. Nawas ini. Salamat. Okay, sige. Adi kita sa diretso sa Sarayawan. Ayan, mga majorities. The Setting Sun combo pulo. Paparada pala sa Las Navas. Guys, ang Las Navas National High School kan Rakwan. Guys, mga beautiful majorates ayan sila. Town Fiesta of Las Navas 2019.
and parade. The participants are ready to go. Oh, this is parade. Medyo rich. Ablas Navas. Guys, this is the Our Lady of Nativity, the patron of Las Navas. Our Lady of Nativity Parish, Las Navas, Northern Samar. Guys, that is the part 1 of our vlog, the Las Navas Fiesta Celebration 2019, Las Navas and Samar. And this is Waray TV with Verano.